Gisugdan ang training alang sa dugang mga emergency responders sa dakbayan sa Mandawi. Punan ang ilang puwersa aron masayon ang pagresponde sa bisan unsang alarma. Si Nico Sereno sa report. Sa nagpadayon nga training sa 15 ka mga bag-ong disaster risk reduction and management personnel sa Mandawi, pagresponde sa mga medical emergencies ang ilang gibansay. Lakip na niini ang pamaagi sa pag-atiman sa pasyente ug paghatag og first aid. Ang training sa mga emergency responders mulanat og kapin usa ka buwan. As a responder, kinahanglan gid sila na agid aning mga skills, no, labi na aning basic life support, pag luwas og kinabuhi, and then gitudluan sa ninamo sila gid sa unsay pagabuhaton, unsay duties and responsibilities. Si AJ, usa sa mga gitrain ug interesado sa trabaho aron makatabang sa labing nanginahanglan. Since bata pa ko sir, mao jud ang ganahan sad, pero ang kining mga ingani nga mag rescue then bloodlines at akong papa. Pagkakaroon, dili pa ma-deploy ang mga responders sa lain-laing emerhensiya kay kinahanglan pa nilang humanon ug mulampos sa training. Uban ni Marlon Melgazo, Nico Sereno, Balitang Bisdak.